Say hi sa akong vlog. Gimingaw mo na ko? Nga naman. Kaya sige, tagpangit ko eh. Saba, uy. Maligo na ko, maligo na ko. Magmahoy na si Troy. Malakaw na ko, bebe. Troy, nakaw na ko. Bye-bye na. Duty na ko na. Pero sa camera mo. Duty na ko, be. Bangon. Hilak na si Troy. Kaya duty na yung mami. Saan? Tara, si Troy. Tutoy sa daan si Troy. Ano ko, guys? Akong bag. Nadong. Babay na. Bye-bye na. Lera ko niyang gabi, ha? Ha? Sige na, ito na ko. Bayin ako. Bayin ako. Bye. Bye. Psst. Dong. Psst. Dong. Tulog ka niya, ha? Alas 8, ha? Kaya sa'yo kay kaning mata. Oh, sige. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Payo, sabi sumukulan niya. Ito ni Papa. Ngayon ako pa dalawang tagong, guys. Din si Papa akong driver. Hatod kong tagong. Kaya late na ko. 5:35 na. Kung sayo-sayo pa ko, pwede ron tako sa kuan. Dara sa highway magbulat. Late naman ako. Bada, guys. Sulat ko po ang bus. Kay bus. Lang ay pag mag-commute ta ba kanang dugay ta kasakay. Guys, dire jud ko madugay kaning magulat og bus padulong. Padulong og dabunturan kay wa joy bus pating dugaya. Dugay kay interval sa mga bus sa terminal. Malate na ko. Asa na mo bus? Wala. Kadogan. Minus ang bus, bakwan. Sakay na po, guys. Ang tatagpuan. Ang tatag single motor. Ang tatag motor padulong sa Magading. Magading! Magading! Lahin ako, guys. Padulong ako sa Magading. Sakay na ng motor. Nabalik na jud ko sa bilahan. Ha? Kisa ba di mamutian ang sige lang pundog kwarto oy? Mag-in pa man dai ko gaga. Lay ginoo ko. Basa kay kog bulan. Tama-tama ko pag-abot nako kay taligsik. Lain excited lagi ko ay. Excited ko nagling ako sa akong anak na buang. Sexy na kog balik no. Sexy na ko, di ba? Wala na si... Hi, good morning. Good morning. Good morning. Hi. Hi. Libre wa ka niyan. Time in.
7-11. Kuya, asa kaya ko na room ani no? Unsa na mo grade? Grade 3 na mo. Hoy. Adel. Asa kaya ko nagibutang ani ni sir? Grade 4 ma'am. Ha? Ma'am, hindi ko ma'am. Wala na kistahan ma'am. Goni. Yan ko yan ko ay. Ay, asa naman ko asa mo ko ani maghilat. Photo ko yung room. Say hi sa akong vlog. Gimingaw mo na ko? Nga naman. Kaya sige tagpanggil ko eh. Saba, uy. Sexy na ko, no? Oh, lang gihapon. Hi. Mga kiyat, mga bata. Ay, oh. Mga bataan, sige na, sunod-sunod sa kuha. Asa na ni paingon? Nangita pa ko sa ambot gani, wala akong kabalo. Mag-storya pa mi ni sir. Asa si Ma'am Risa? Ha? Grade 4. Kalat kaya akong buhok. Uy, asa dahil mo na? Sige lang mo sunod-sunod sa kuha. Hi! Good morning! Hi! Hi! Good morning! Nag-ready. Papakailang mama. Hi! Kailan Wala wala? sa kaya ko na rin, no? Nag-ready gani. Kuya, asa man ko ani ibutang ni sir, oy? Ito na ka sa office room man. Sa office rin ako? Ito yung office girl. Office girl. Sekretary ni sir. Mag-secretary sa ko ni sir for today's video. Okay, hi! Teka, saan mo dira? Ano kung duman mo dira? Sige mo tanaw sa ako, ah? Saan man dahil? Saan mo dira? Ayan, sa Christmas party na mo panaygon. Sige. Panulot na mo dito sa inyong room ka. Tara! Ayaw, tingin nyo ano ka ba? Ayaw, abli-abli dito ba? Kinagubak ko ba? Manguli na mo, oy. Pangita na mo sa inyong mama karon. Pangita na mo sa inyong mama. Hila? Ikaw ka nagbinalito man daw ka. Biyag. Hi! Nang-out na ang mga bata. Sorry sa ko dari. Mingaw na ang palibot mo. Sorry sa ko dari sa mga rooms. Mingaw ko sa eskwelahan. Wala na gigamit kay nga room dari. Ito niya akong room sa una. Hi! Hi, Ma'am Let. Ala, akong room. Oo, kalat palagi na mamoy. Wala, uy. Muna akong room. Kuha na gyud hawang nakita naon lang nung pananggal to. Tanggal ang yapon siya. Bakan na. Cha. Blooming kay Ma'am no. Kayo, muragway anak. Na, Sige, magtanaw sa inyong vlog ba? Ma'am, sa mga vlog na mo. Buyag, Ma'am. Cha. Cute kayo siya. Ha, naliwat, Ma'am. Kamara kay Ma'am no. Murag, halo man. Halot ka, Ma'am no. Kaya na ingon ngaliwat daw pud sa ay mo ingon ngaliwat sa kuha. Dapat mo ingon ngaliwat gyud ka market. Halo, murag halo. Halo bitaw siya no. Kuha ang mata. Tanaw ako des palibot ba. Welcome back. Hi. Cha. Hawan jud kayo mga rumay babaguhan ko. Gani no, ano yung mga decorations? Ay, kahawan. Mo pa na, mga di pa tahilig mag-decorate. Mo gani kay tanaw ko kababil ka kay dire biya jud tundagan kay mga kuan. Gapo kayo tanan kay daghang mga decoration. Hawan na jud kayo Ma'am Biel ka. Yes, ha. Baguhan ko tanan sa mga rumbal. Uy, pati na hawanan niyo eh. Oh, wala kung sa tao pa naupaw. Naupaw na. Chiki.